Hi mga karon bells, billiard time! Og passion man is akong bana atong suportaran pero dapat kami ang magkontra, kami ang magtigi. Bitaw, suportaran ni nato siya kay ganahan mi kay ni siya unya para makuan sad ang iyang stress, mawasa ang stress. Og mahappy sad siya nga iyang asawa may kay mo shoot sad may kay mo billiard ang asawa buyag. Aw tinudluan asa liwat, liwat sa bana. Kada Sunday ra sad may makain ani. So free time Sunday. So dapat maglingaw. So happy ka na siya kay ang asawa kay way palya sa shoot. Ingon sila nga di kuno angay magpa-stress sa tao nga ubos pa sa atong kalidad. No, ma-stress kita oy. Nagid word nga stress. So na may word nga stress reliever. So mao ni nag-stress reliever me. Dapat maglingaw. Di na tinuod nga di gyud ma-stress, di gyud ta magpa-stress. Ma-stress ta pero magbuhat og butang nga makawa sa stress nga